Okay. Kung tanan ako, baris tanan. Tanan, kalatag. Kinsa man sa Bible ang tulo ka higala ni Daniel. Meshach, Abednego. Ayaw sa siya, kisay mo answer. Okay. Gipaspasan mo po na enjoy. Gibara. Misa ka ni Daniel. Okay. Ginapay sa kuwan. Ano? Ginapay sa Gipaspasan mo po na enjoy. For 20 pesos. Oh, 20 pesos. Sige. Sayang na kayo siya. Sa kuha na gyapon. Sige. Isa man sa Bible, ang... Wala naman. Sige, ito man. Uwe. Sige, isa man sa Bible, ang... Inaingon dito nga, friend of God. David. Mali. I am a friend of God. Okay ba? Friend of God. Ako! Abraham! Hoy! Hinday na. Sige, pagbigyan, birthday celebrant ko daw. Hinday. Yay! Katay mata, katay. Nara day. Tara. Bye.